luya to? Oo. Kuha na magpalibor kay pwede naman isakay. No? Sa una ba kay pag dinis babaw, palibor man. Ako saan? Ang mga kopras. Ah. Karon kay pwede naman puton. Mahal dito po. Kurasa ang ko malipay. Kopras. Ha? Ito na mo? Ito mo dito? Asa? Dati ba? Oh, maglaw na to. Maglaw na? Ay, samal. Wala lagi. Meron ang tao. Ito mo dito. Ba? Ito? Tanggal? Oo. Bumili siya. Palit ko na dito. Kanina? Oo. Buang ng pangumban ko pero agabo ito ba tutok naman tumalit pa ako ba tutok naman yun yung bye-bye na ito sa take na ako
Kuan sir. Kemudian Dari bang singan ni, hanya bay, stabilizer dulu. Jadi pak, apa tadi tekan stabilizer? Nanti ini untuk di area. second grade. Panas, belum juga kuat. Bukan apa? Tengah-tengah, kita untuk party. Terus kami juga. Gujoro na to ya. Oh, enggak na lang doy. Hapon. Oh, ako na. Oh. Naingon mo sa ate lagi nga. Naana chat ko sa pastor nga naana ko no. Na magara to nimo kita rin dito. Na dili kay bisa mabumba man to. Buwan na kita. So, para ito man ako nanda. Oh, Meron. Tingnan sila. sudah, Ha? sudah. Hindi ito, wala mo abot na kuan. Ini mana ni dah? Ah, may abot. Kalau kita belum ya. Oh, Dunga sa kwan, Chinese New Year. Kung hipatsay. Lagi mo mga kaubahanan dito Roy. Ano na? Nag-apply na din sila o mga na? Ito ana sa Australia. Awa ka baka Asim company kay po imong gikuanan. Dahil Ah. mo. Pero nauna to sila kay pag 2023 ngadto naman sila. Pero una to sila sa mo dito sa Saudi. Ako ang una. Mo? Ano ka kanungan? Ang Ang si paagi. dit kuan din higapon. Mo. Ang katong kuan manggod kay dapat mo ulit na ta na ako tong 24. Oh. Unya kay kontrata pa man ako. Di tayo pwede og i kuan mo? Na di, pabayron mo ko. Kaya nga. Wa ko kakumpas. Sila ko ana. Pero agi mong gi-applyan, same agency gyapon, same company. Amo lagi nuwat nimo to. At least sa ano di kauban dito di ay. Okay, sila mo nag-repair. Oo, dakong sang sila. Ano ka? Refill dito. Tawag kay di man pwede di humnon. Bayron ko. May rice public contract ko. Ah.
Isod lisuron ang ka. Oo, nakakita kita. Pindi na lang din sa company nga. Bakuhan. Ako itong imo di ay ni every 2 years ka mo pirma atong kontrata di ay? Dili, kuan. Automatic siya. Pero dapat home loan nimo Ang igama lagi di mo. ang ikama every year. Every year silang kuan. Ga-renew. Pero ag kanang gabi pirmahan mo mga kontrata ba kay Katorang primero. primero ra di ba? Oo. 2 years naman ko. Kay continuous man. Every 2 years. 2 years gyapon. Oh, sa imong joining date. So na, kumbaga inig kuha nimo ihap ko kag line 2 years. Oh, ihap. Wa na kay kuan. Wa na mo ibag-ong. Oh. Ang increase nimo adto na sa kuan kiwa. Depende ra sa management dito. Ito pag-exit na hawa may ingana na ko. Oh, wa. Usar man pirma. Continuous. Pag-file na ho resignation. Usahin to. Wa may kuan. Oh. Katong 2019 pa. Pero karon kuan kay automatic naman. Unya pwede na pug ka mo hawa ron. Kanang Pag nakakontrata ka. oh basta ganang murag wa ka taga exildo nya. Na yung mga rason lagi. Oh. Sa ila ng labor law na. Di na sila